Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, atong padayong iampo nga malikay unta ang atong nasod ug ang tibuok kalibutan sa dagkong mga katalagman na ay bagyo karon nasad nga musod dinhi nasad sa Eastern Visayas ngadto padong sa Central Luzon. Ang atong ngan kuno aning bagyoha kay si Upong niya dili rata kaayo balaka sa iyang hangin kay dili kay kusog pero mao lagi kaning uwan labi na nga agin mahuman ang hearing sa flood control samot na gyud ang pagbuhat og flood control nga tarong. So daghan kay sa atong mga kaigsuonan na sad basta naay mga bagyo-bagyo dagkong uwan ang maepektuhan sa baha. Mo nang iampo nato ipaiway unta taana ug ang ato untang mga leader sa atong nasod dili magsigi og lalis para sa kaugalingon nilang kaayuhan kung dili maningkamot unta sila paghatag og tinuod nga pagpangalagad sa atong katilingban labi na Dios maapektahan pag-ayo na ining mga natural calamities. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi pinaagi sa pagpalit aning atong mga slots og paghimog mga donations hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga proteksyon o kaluwasan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Hageo. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Darius sa Persia, sa unang adlaw, sa ikaunom nga bulan, nakigsulti ang Ginoo pinaagi kang Propeta Hageo ngadto sa gobernador sa Huda nga si Zorobabel, ang anak ni Salatiel, ug ngadto sa pangulong pari nga si Josue, anak ni Josedek. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan ngadto kang Hageo. Nag-ingon kining mga tawhana nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod pag-usab sa templo sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon, pinaagi kang Propeta Hageo. Angay ba nga kamo magpuyo sa anindot nga mga balay, samtang guba gihapon ang akong templo? Huna-unaa ang inyong kahimtang.
Daghan kamo gipugas, apan jutay ray inyong naani. Nakakaon kamo, apan wala gayud kamo mabusog. Miinom kamo bino, apan wala gayud kamo matagbaw. May bisti kamo, apan gitugnaw gihapon. Ug kadtong may suhol nga madawat, sa marag nagsulod ni ini sa alkansiya nga buslot. Wala ba kamo nakakita nganong nahitabo kini? Tungas kamo sa kabungturan ug pagkuha kamo kahoy nga itukod sa akong templo aron ako malipay ug ipakita ko kaninyo ang akong himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa kabagong awit sa pagdaig, diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila upagdaig ngadto kaniya dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kayang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod. Gidayan-dayanan niya ang mapaubsanon o kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Maukili ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Sa iyang
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea nakadungog mahitungod sa tanang nang hitabo ug nalibog siya pag-ayo kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias, samtang ang uban miingon pagayod nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, gipapunggutan ko na si Juan, busa kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mang butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya. Og midugang ang iyang tinguha sa pagpakikita kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga ang Ginoo may warning sa katawhan sa Israel sa ilang paglangay-langay, pagtukod pagbalik sa templos Ginoo. Kay niingon man gud sila nga dili sa ta magtukod sa templo kay unahon na tukod ang atong mga balay. Tinuod yun, nakatukod na sila mga balay nga nindot. Nga ningon dahil Ginoo, karon nga naana mo'y mga balay, naana mo'y mga pagkaon, wa na mo na ulipon. Pero tanawa, natagbaw bagod mo, nalipay bagod mo, siya wa mo kaybaw, wa mo maglibog ana, wa mo kapangutana, nganong nanaman ta mo'y gisulob, gitugnaw mangyapon mo, nanaman ta mo'y gikaon, gutumon mangyapon mo, mga inana ba? Nanaman ta mo'y sweldo, mura ra magbusluton nga alkansiya, nakautang man lang gyapon mo. Kabantay mo karon ang naay mga sweldo mo hinoy dagko kay mga utang, no? Mo'y maputo sa utang. Mas maayo pa tong mga way sweldo, way trabaho kay wa pay utang. Wa mo kabantayan na pangutana mo sa inyong tupad na kay utang, pangutana. Kanang way trabaho, wa sad nay utang. Kita nawaw di ba? Dako-dako na tagkolekta, dako sa datong utang. Dili ta maghisgot og utang nga institusyonal. Hinon pwede sad na. Tanawa nga to karon ko nga atong nasod. Pila na may utang sa atong nasod karon? Mga almost 18 trillion na. Nga naa pag umaabot nga mga around 2 trillion. So, 20 trillion na ni siya. Sus, grabihang utangan. Nga nganong nahitabo man na sa itong nasod nga sige lang yung increase ang utang. Wa pa gani kaabot og 4 years gikan sa eleksyon nato nining bag-ong administrasyon. Gikan atong 2022, wala pa kaabot og 4 years beyond 4 years na ba? Wala pa lagi. Wala pa 4 years. Pero ang atong napuno nga utang niabot nag mga almost 5 trillion. Sa ato pa kada tuig sobra sa 1 trillion ang atong increase sa utang. Kanya inigabot anig 6 years. Wa na. Mura sa danig, nalubong tas baha sa tubig, lubong sa baha sa utang. Kanya ang atong income naara kunos mga 4 trillion kada tuig. Kanya ang atong giutang zaman. Ang mapuno sa atong utang tag 1 trillion. Unya ang atong budget kada tuig sa ato lang ro na sikat maning budget kay pag 2025 ni sikat man tong budget tungod anang ilang mga blank ana nga
i-insert ba nga mga amount human sa ilang bycam na sikat man na, diha na to nahibawan nga mag-average day sila og 6 trillion pesos ang budget kada tuig. Porting dako Unya ang pinakadako ana nga gibudgetan ang infrastructure. DPWH gi-question pa gani na kay ang dako gid ay unta nga kuan education man. Pero ang ilagi sa atong constitution education mo idako unta karon ang nadako na hinuon ang DPWH na mao nang nasikat ron ang DPWH tungod anang dagko kayong mga anomalya sa ilang project. Sige, 6 trillion kapin tag 6 average 6.3 trillion kada tuig ang budget, pero ang atong income 4 trillion ra. Di sa to pa kada himo nilag budget apil gid ng 1 kapin trillion nga utangonon. Nya mo budget na sad karong 2026 6.3 na sad trillion. Nya ang atong income mura ra bag ni aksyong ubos. So mo nang mga 2 trillion na ang atong utangon. Ano man daig budgeto na lang na unsay atong income kana nalay atong budgeton. Di ba? Kana nalay atong bahin-bahinon ba? Nya minusan lag korupsyon. Kaya ang korupsyon dahil kuno sa atong nasod mga igsoon, matod pa sila ron dihang hiring-hiring, mag-average sad o 30% kung unsay atong budget, 30% ana padong sa korupsyon. More or less, 30% padong sa korupsyon. Gani karon ang bagong na-discovery, moabot dahil kunog 70% padong sa korupsyon. Pero og atong totalon tanan kay di raman ang korupsyon diha sa DPWH, naman say korupsyon sa education, sa military, hasta pagani sa atong kaning mga PhilHealth o kaning ato ganing mga senior citizen, mga PWD, daghamang mga palusot diha, LTO, mga inana, mauna daghan in corruption. So kung ato din ang i-average ang ilang corruption 30% sa atong total budget. Sa ato pa 30% of 6 trillion 1.8 trillion maunay corruption. So ang 6.8 o 6 trillion minusan nimo 1.8 trillion na corruption ug masiro corruption ta, ang atong income nga 4 trillion paigo ra. Igo-igo ra. Di ba? Awa mo kay ba? Unya kay kana kunong atong income nag-i-estimate nila nga 4 trillion, gimaynusa na sad kunon og gipun-anan gimaynusa na kuno na sa 30% nga korupsyon. Kaya nga to sang income ila man sang korupsyonon. Di sa to pag gimaynusa na sana ginit na siya sa korupsyon. So kung nato sa tong iuli ang ilang gikorrupt sa atong income nga 30%, ang 4 trillion mahimo sa nang 6 trillion. Sa ato pa di ay do na gid ayon tatay income kada tuig nga mga 1 trillion kada tuig. Kung wa lang gyud tay corruption, di mo increase na ta. Og mao na gipasabot sa unang pagbasa. Wa ba mo kahibaw nganong naingon ani mo? Kay wa ninyo lipaya ang Ginoo. Ingon dayon siya diri, pangadto mos bukid, tukura ninyo ang akong balay, ug kun malipay nako, ipakita nako ninyo ang akong himaya. Ipakita nako ninyo
kung unsaon ta mo paglipay. Munang ningon ang Ginoo na lipay sa iyang lungsod matud pastubag nato sa Salmo. Unya kung malipay ng Ginoo sa atong lungsod, munindot sad ang atong palibot, ang atong kahimtang. Sa inyong paminaw karon sa atong panagkuyog din hisugod adtong August 5, nalipay kang Ginoo nato. Kusga. Taka lang mo. O base, no? Mailhan man na nimo kay munindot ba ang atong palibot? Mura bag na atay nindot nga mo develop ba? Dili mabungkag, dili maguba. Mo develop nya malipay pud ta. Nalipay mo ron. Na nataod na sad ang ikalima na nga hilifan. Tanawa di balahi og naong. Taloyo ba? Basin karong adlaw, mahumag tao diri ang ikaunom. Na naman, niabot naman, pero wala pa mo bayad ana ang nidunit. Nga naman, iya usang huwaton nga mataod ang duha para dili ko no mahimong ghost project. So, muna ato nang iampo nga mudayon tog dunit, no? Kaya di gani, kuhaon ta na gikas atong mga slat-slat. Pero hinaot unta. Nya lahi siya naong, kay wa na tay stock aning gaunang upat, pero mas advanced to siya, mas dako tog hangin. Dako man og dako man siya propeller. Nya tama ra sa siya kay dako-dako man sa nang space diha sa loyo. Di man para diri nga giduha nato. So do na gyud pamaaging Ginoo. Nya adtong niaging adlaw ni brown out atong gipaandar ang atong generator nga murag tura-tura. Wa kaabot og 30 minutos ni aso. Ni aso. Di na siya kasustenir. So nag-search dayon ko og namsa ko'y kaila nga supplier og generator. Iya tang gikotisyonan og mga 600 kapin 1,050 kBA nga brand new nga kuan generator. Gahunahon ako dako sa dani i-round off das mga accessories moabot man ning 700,000. Unsa man atong paliton dili. Bitaw kamoy desisyon unsa man. Kay akong ginahuna ba og mobalik na sa niyang brown out. Para na ni maigo tag bagyo. Nya mga tumbang poste. Kadto bitaw pag-abot sa audit, sultihan ta mo dito ko sa San Vicente. Ang audit ko man to no kanang December. Nahitabo sad nga nag-brown out dito nga nagmisa si Bishop Palma ting ito nagkabuang mig pangita, ang ngita nila mig megapon. Kay wa day may generator, so pagka September palit dayon mi og generator 100 kVA. Dito pag abot yun sa audit, ang simbahan ra gyud nagsiga for almost 1 month or 2 months. Ang simbahan ra gyud mo'y nagsiga didto nag-charge ang mga takatauhan. Wa ra ba mo bayad? Sige lang charge, sobra 300 to 500 katao kada adlaw gikas buntag ngadto gabi. Mo average mi og tag unom ngadto 8 ka containers nga diesel ang i-feed namo. Why kolekta? Why kanana? Tong nakaingon ko may ragyong na generator. Karon naghuna-huna na sa ko diri kay sunod-sunod ra bang bagyo. Simbak kong naikalit ba? So ato lang to orderon. Anya ako lang to ignon anam-anaman lag bayad ha. Oy, taga finance naa man gyud mo diha. Okay mo? Niyango man ang usas mga okay mo ha? Taga finance ha. Yango man, ingo ana man. Di sige. Okay hon tani. Kamon taga online, okay ra mo. Malipay kang Ginoo mo palit og generator. Malipay gina siya kay ato man gi-secured ang iyang misa
Sa ato pa makapadayon tagmisa, nga way interruption sa brownout. Unya kung doon natay activities para sa Ginoo, mapadayon. Nya dili mo ngit-ngit ang atong simbahan, nga mura tag-ungo dinhi. Musiga atong mga suga, muandar ang atong ventilation, malipay ang Ginoo. Muna akong i-declare karon atong paliton, ha? Kung atong orderon. Nganong mura mamog nangaguol? Pila man na ka-slots ang 700,000? 7,000 ka-slots. 100 man ato per slot. O sige, kinsa ninyo dihay mo donate og tag 1,000 ka slots mo palit sa PPSC. Pitura ka tag 1,000 slots. Sige. Pitura ka tag 1,000. So nagkinahanglan na tag 7 ka donors. So muna itong challenge sa generator. Nya kada under sa generator mo under sad ang gracias Ginoo padong ninyo. Ang nagdonate ani kada tuyok man, ika mas daghan na pa kay kada tuyok man. Oy, sudan sa kanang andar mas daghan pa nas tuyok. Bitaw, mga igsoon, ang atong hunahunaon kanunay ang makaayo sa katilingban. Gi-install na sad ang atong internet, atong mga kaning kamera para sa atong live streaming na nalay usa ka gadget na kuwang para mulihok na. Bantay mo, yan na tay kamera diri, yan na si kamera dito sa loyo, makita na ng inyong mga naong. Tingali karong simana, karong Domingo makita na mo kung ma-deliver na to ang katong ilang masali kanang makina nga ang kadang gadget nga para mag sa kuan ba sa live streaming ba. Oh, makita niya ng inyong mga naong din eh. Hibaw mo pila ni kantidad? Naasa ni siya 100,000. 100,000. So ipuno na to sa generator 800,000. So ug naay gusto ninyong mo sponsor na murag pang kuan gid ba pang challenge gid nga sponsor para aning duha kaning kamera o kaning generator 1,000 slots ang challenge. Naman tay 162 slot challenge sa regular nga mga buyer sa slot sa PPSC. Natay special slot challenge 1,000 slot challenge. 8 kabok 1,000 slot challenge, ha? Ug naa na malipay yung Ginoo ninyo. Pero doko-doko ra mo diha, moingon mo, tay kwarta, isod kay nastanan. Nya naadjud kay kapasidad ba? Nya magdoko-doko ra ka, maliwat gyud kang Herodes. Kinsa man is Herodes? Nagpahimo siya sa kalipay, sa bahandi, gahom, isip hari, iya paganing gikabit ang asawa sa iyang igsuon. Niya kay nibadlong man si Juan nga magbubunyag, iya pag yung gipunggutas liog para lang yun mahilom, para siya magmalinaon, para siya malipay. Pero pagkadungog niya bahin ni Jesus, na disturbo na sad siya. Wa mapadayon ang iyang kalipay, wa mapadayon ang iyang kalinaw. Disturb kay siya. Nganuman kay wa siya mulipay sa Ginoo. Ang iyang kaugalingon, ang iyang gilipay. Muna kamong mga milyonaryo, niya mga milyonaryo din sa atong parokya, sa territorial o sa online parishioners, hala, palit mo 1,000 ka slot challenge. Sinsiyo ragid na ninyo. Yung kapadir, katong na-appeal sa flood control, pwede to mo palit? Pwede. Pwede, di lang nato i-announce. Pwede. Pero ayaw na magbalik anang inyong binuang. Tungod kay nipalit na mo og slot para sa Pangginoo, pasabot nagbasol na mo. Isintro na ninyo ang Ginoo. Nganong di man dawaton sa Ginoo? Dawaton bisag kana pang ilang gitawag ron nga sikat kaayong mga rebelisyon na nagbinuang sa flood control. Di na dawaton sa Ginoo og magbag-o sila. Dawaton. Mo na nga
Magbasol, maghinulsol, dili kay magsigilag gumbol-gumbol samang Herodes, gasigi gumbol-gumbol, wa gyud magbasol. Hangtod, nganing apil na lang po siya desisyon nga patyon si Jesus sa dihang nagkita sila. Iyang giturn over balik ngadto ni Poncio Pilato aron hukman. Dili nato patyon ang Ginoo mga igsoon, dili sad nato patyon ang atong simbahan. Atong atimanon, bahala nagmasakitan ta, magantos tagpalit og slat, ibutang nato sunahona kung sa atong gibuhat nalipay ang Ginoo, lipayon sa tas Ginoo. Ang mga Israelita gisakit sa Ginoo sa dihang ilang gilipay ang ilang kaugalingon lamang. Pero sa dihang ni antos sila og ni sunod sa sugo sa Ginoo, gilipay na pod sila. Muna kini mga propeta mo pahinumdom gid ni ang pulong sa Ginoo, mo pahinumdom gid nato. Hunong na sa imong pagsigig lipay sa imong kaugalingon. Gamita ang imong gahom ug ang imong bahandi paglipay sa Ginoo. Ug unsa man gyud kalipay sa Ginoo, atimana ang simbahan, atimana ang katawhan sa Dios, atimana ang mga kabos ug mga nanginahanglan. Naot unta ang ato mga politicians labi na dinis atong nasod nga baga na gyud ig mga naong di na gyud dutlan kapit og mga pulong sa katawhan. Bisag magrally pa ang mga tao, mura lang gyud gwa. Bisag naanay na nga matay, naanay na nga lusno, klaro na gyud kaayo ang ilang binuhatan. Baga gyud kaignaong. Lingi ay mong tupad. Ingna nipis na ang imong naong. Ingna ba ina nipis imong naong? Kada bang di na gid bitaw mauwaw nga mamakak atubangan sa publiko. Ato na kaning hunongon oy. Di ba? Nga magampo ta nga di unta sila masama kabato o kasing-kasing ni Herodes. Aron dili ni sila masigig kapresyon kining ilang pagsigig pangawat, kining ilang sigig pangwarta, bunga ni sa way katagbawan na kasing-kasing. Kana bang kasing-kasing nga naghigwaos, kasing-kasing nga way katagbawan o ngano man kayang ilarang kaugalingon ang ilang gilipay dili ang Ginoo. Mao nay warning sa Ginoo sa atong first reading. Sige mog kaon, gutom lang gyapon, sige mog puyog balay, mura ra gyapon mog way balay. Sige mog tigom og kwarta, mura ra gyapon mog way kwarta. Tungod kay wa ninyo lipaya ang Ginoo. Last na lang lingi sa imong tupad. Lingi ingna moapil ko anang 1,000 slot challenge. Ingna moapil ko anang 1,000 slot challenge. Nawa di ba? Wa gyud mo lingi kay ngano man adi ko kaya oy di ko na kaya. Ang imong mindset daan wa na human na. Natapos na. So congratulations sa niingon karon bitaw no. Murag kaya man gina nako. Pwede raman ang 1,000 slot challenge o in 3 months, in 2 months, o di ba? Pwede gani in 5 months, o di ba? Imong humanon ang imong 1,000 slot challenge. Pwede ra gyud. Ana. Mura mo guwa gyud ka uyon, sige na. Manindog na ta. Pagampo sa katawhan, mga igsoon nasayod kita nga daghang dautan dinhis kalibutan apan ang Ginoo kanunay nagpasalig kanato sa iyang panabang og panalipod. Busa mudangop kita kaniya nga mapaubsanon og moingon ipadan-ag kanamo ang imong kahayag o Ginoo. Ipadan-ag kanamo ang imong kahayag o Ginoo. Nga ang nagapanaw nga simbahan, pinaagi sa iyang makanunayong pagsaksi kang Kristo, diha sa pulong ug sa buhat, makapadasig sa katawhan sa pagbag-o sa ilang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ipadanag kanamo ang imong kahayag o Ginoo.
nga ang mga kanasuran mubiya sa ilang walay pulos nga lumba sa pag-angkon ug mas gamhanang mga hinagiban sa panggubatan, hinuon magkauyon ug magmalinawon silang magpuyo, magampo kita sa Ginoo. Ipadanag ka namo ang imong kahayag, O Ginoo. Nga sila nga gilutos tungod sa ilang mga gituuhan, mulampo sa pagdaog sa ilang kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ipadanag ka namo ang imong kahayag, O Ginoo. Nga ang mga masakiton ug mga baldado makadawat sa kahupayan sa gugmang Dios nun, gikan sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ipadanag ka namo ang imong kahayag, O Ginoo. Nga si halang diyong Teofilo kamumot, isipon nunta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ipadanag ka namo ang imong kahayag, O Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ipadanag ka namo ang imong kahayag, O Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ipadanag ka namo ang imong kahayag, O Ginoo. Nga ang mga nangamatay nga nahimong luwas gikan sa mga kasamok niining kalibutan na makatagamtam na sa kalinang walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ipadanag ka namo ang imong kahayag, O Ginoo. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata ang among mga pagampo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kini ihalad ko karon, apan kinasingkasi. Tawatan kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasingkasi. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himoa nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang bayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ay umatarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kalikasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kalikasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamuno lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God hold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi ni ining Eucharistia. Padayon na ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Diosnon. Mahitabo ra ni kung dili ta maliwat ni Herodes. Ang pasabot ato gyung lipayon ang Ginoo sa tanang panahon, buhat ug pulong nato. Salamat sa naningkamot paglipay sa Ginoo pinaagis pagtabang sa simbahan namalit og mga slots. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin niabot nag 60,577 kaslots, naapay 639,423 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,196 na ang atong nadawat. Nya ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela nga slot, ang atong halin niabot nag 23,537 ka slots, naapay 76,463 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 16 slot challenge nga tag 16,249 na sad ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Unsaon ganito pagpalit og slot? Ihatod din his opisina or madomingo na atay daghang mga lamisa din his gawas nga atong tindahan og slots palibot sa atong simbahan, or ipadala sa atong bank accounts kaning atong ipakita sa atong screen, or ipadala sa atong GCash accounts, or kwarta padala. Sa akong ngalan, ang kwarta padala, mao ana lang i-address kay maklaim ra gyud nako tanan bisag pila pa na ka milyon inyong ipadala.
Ayaw lang sa Western Union kay dili na ko makaklaim diha. Salamat kayo. Nya sa ato di ang mga pledges sa kneeler, ang atong kneeler nahurot na tog ka-pledge, ang upat atong pakpakan ang naka-pledge. Ang ato sad nga pledges para sa additional pews nga 13, 12 na ang ni-pledge, usa na lang ka pew ang kuwang. Pakpak, tag 55,000 ang usa. So usa na lang kabuok. So mahurot na ni karon, ako na sa ning orderon. Pero kamong mga ni-pledge, timan ha, nagmonitor ba ang Ginoo ninyo? Di kayo mo mudayon na sugamak ta ni, bantay lang yun mo. Pero pwede rin na ninyo himuon in 1 month or 2 months or 3 months nga paghatag sa inyong mga pledges. Nya, natay bagong i-pledge karon, special pledge, tag 1,000 per slot sa kuan. Atong generator o sa atong camera, video camera para sa atong live streaming. 800,000 ni more or less ang tanan. Nya 8 ka 1,000 slot challenge. Nya in kadi man ko ka-afford ana pa dir. Diha lang kas 100. Ang sa tawagan na 100 per slot. 100 lang imong ihatag. Ay na lang pag mo paalig-alig mo yung kag di mo makaya. Pero makaya, di tumana na. So karong gabi mao ang atong recollection para sa mga mandated organizations and commissions. Nya ini ka 27 mao ang installation 6 PM nga misa, anticipated mass installation sa tanang mga officers and members sa commissions o nya mga officers sa mandated organizations. Muna yung atong himuon. Nya nagkinahanglan patag additional nga mga lay ministers. So apil lang mo sa recollection karong gabi nya pagpa-install mo ini kasabado. Nya ang inyong mga trainings and kanini ang seminars himuon nato later na lang. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.